A reading from the Holy Gospel according to Luke. Jesus told his disciples a parable. Can a blind person guide another blind person? Will not both fall into a pit? No disciple is superior to the teacher, but when fully trained, every disciple will be like his teacher. Why do you notice the splinter in your brother's eye, but do not perceive the wooden beam in your own? How can you say to your brother, "Brother, let me remove that splinter in your eye," when you don't even notice the wooden beam in your own eye? You hypocrites! Remove the wooden beam from your eye first, then you will see clearly to remove the splinter in your brother's eye. A good tree does not bear rotten fruit, nor does a rotten tree bear good fruit. For every tree is known by its own fruit. For people do not pick figs from the thorn bushes, nor do they gather grapes from brambles. A good person out of the store of goodness in his heart produces good, but an evil person out of a store of evil produces evil. For from the fullness of the heart, the mouth speaks. The Gospel of the Lord. Good afternoon, dear brothers and sisters, dear friends in the Lord. We praise the Lord once again as we thank Him for His countless blessings, blessings of life, good health, and so many other important favors that we receive from Him. We give our Lord a round of applause. Our gospel reading for today provides us with several insights which could be of great help in our day-to-day journey as a people, and more importantly, in our relationship with one another as brothers and sisters in the community. I want to zero in my reflections, our reflections in today's gospel reading, the line in the gospel that Jesus is saying and telling to us. Remove first the wooden beam in your own eye before noticing the splinter in your brother's eye. In the Visayan version of this gospel, Jesus is telling us, kuha una ang puling sa imong, kuha una ang troso sa imong mata. Sa di pa ka manghimantay sa puling sa mata sa imong igsuon. Kitang mga karaan ane, kasabot naman mo og kaila mo puling, no? Mga batanon karon kay di na naman mapuling. Tagsar may mga batang mapuling kay di na magud manggawas og kwarto. Adto ra man magsuot sa kasabay mapuling og aircon imong kwarto o niya magaduwa kag cellphone. Tagsar may mapuling ro mga batanon kay hinlo naman sa mga kwarto. Kasagaran mga bata ron dali mga libat. Kasigi og tan-aw anang gadget, kasig tan-aw anang cellphone mo, anang wapag mo eskwela grade 1, dautan nagmata. Sige ra magtan-aw sa computer, sa cellphone o sa laptop. Kita sa una, dyan mo patay computer, watay laptop, watay mga gadget. Ang ato sa una is puling. Sandi jo tang mapuling. Punan pa po itong bahay nga daghang agay-ay. So, sinighikap na to sa babag, magdahili itong agay-ay. Mapunog puling atong mata. Diya ato ra ba ng lugoron? Na inikalugod, mamuha imong mata. Kaya ba mo kung saon tong puling pagtambaw sa una, bulikaton atong mata sa atong mama. Sabot mo sa bulikat, nga naon ba niya? Yan na. Yan na. Kita mo na yung mata. Yan naon itong mga mata na sa una, bulikaton sa itong mama. Nga nung bulikaton man, yan aron makitaan og sa isod. Kaya posible mang isod, ani, aliwang, posible nga isod, ani, hakot, posible, ako na kay, oo.
Basta mo ito'y bulikat. At ini gumanaan na, makitaan nga naaihing, muraghing tapot ani, manang splinter, nga giskutan sa Ebanghelyo karon puling, sa may itambaw, patuan kagatas sa imong mama. Ano? Kabantay mo sa una? Patuan kagatas sa imong mama. Kanang gatas sa inahan. Maadyo ba dya? Kana mga puling, mga piskat sa una, kanang naisambo imong kalimutaw, gatas naman sa mama mo itambaw, anak. Maadyo. Puling. Ingon na Ginoong Hesukristo, nganong sige makagpamantay ang puling sa ubang mga tao, wag ganin mo hunahunaa nga imong mata na ay troso. This is an exaggerated statement. Nabago po'y troso musod sa atong kalimutaw, kadakuan ng troso. Gipakapinan sa Ginoo mo na gitawag og exaggerated, no? Hyperbolic expression. Gisubraan ba to for the sake of emphasis? Diyan mo may troso musod sa atong kalimutaw, di man napaigo. Bisan pa itong mga buglat o mata, diyan mo'y truso masud sa atong kalimutaw. The hardest thing to do in life, you know, my dear friends, is to be mindful of our own, is to be not always mindful of our own shortcomings. Dugay ta magkabantay sa itong kaugalingong sa Job. Maubitaw ng ganahan ta magisgot sa kinabuhi sa ubang mga tao. Ganahan ba ka maghisgot sa mga kaugalihong kinabuhi o ganahan ba ka manglibak sa mga kaugalihong di oy. Di ba? Lami jud hisgotan ng ubang mga tao. Bitaw usay ka nang manglibak ta kabantay mo kana magtapok ta. Gani mo sugod na kahibaw ba ka? Ha? Basta mo sugod na gani ka kahibaw ba ka? Sos libak na to. Sa kato po imong giina kahibaw ba ka ini kaugma mo ingon na po to sa imong isang kumari kahibaw ba ka mari? So, pila na mo ito kabuok niyo kahibaw baka, inom para ba jok, ato rane. Kahibaw baka mari, ato rane. Pag ato rane, pagkaugma, diyan na po ilaing ato rane. Sunod adlaw, diyan na po ilaing ato rane, na atong tanan. Mao man ay nature. Ganahan man dyan magisgot o kinabuhi sa ubang mga tao. Mga bikil sa ubang mga tao. Pero lisod ka atong tanawon ang bikil sa atong kinabuhi. And that's why, most often, every now and then, we keep on blaming other people. For example, masabta nato ang ipasabot sa Ebanghelyo, nga nung kuhaon una ang truso sa tong mata sa di pa ta makakuha sa puling sa ubang mga tao. Daghang mga asawa ang moreklamo, di ba? Mayroon, paitan niya akong bana, Father. Sus, di na jud mudog na ho. Wala jud gana. Di na jud mutapad na ho higda. Way lami ning banaha kay wa makatuman sa mong panaad sa kaminyoon nga maghiusa jud mi sa kalipay sa kasakit. Wa na jud ko mautingkay sa humbana, Father. Blimon ilang bana. Pero wa po ta maghunahuna kamo mga asawa nganong di na pud mudog ninyo inyong bana. Kisa may ganahan mo dog ninyo, usay manimaho na mong hambubukan. Diyan muna. Ako, ninyo, pag ko kaya magmudog ko na akong asawang nanimaho ng tipaw. Di na mo dugan usahay, kay di naman po mo kamao mag-riglar sa isang kaugalingon. Na di na po mo maligo. Sa inyong duster, pagka-Domingo, maoy inyong gibungay o gihinlo o gisuot, pagpanghinlo buwak, isuot na mo pagka-Lunes, hintigom mo purok maurang sininaa. Pagka-Merkulis, hintigom na po magpiti Una pagka-Huibis, hintigom mo dasyong maog, yapong dastira. Una pagka-Huibis, sos, inyo na pong giadtog merkado. Maurang dastira. Pagka-Sabado, pag-abot sa inyong bana, pagka-simhot sa inyong cluster, hingkutang ang inyong bana sa kabaho sa inyong duster. Kisa pa ba'y bana ang mudog ninyo? Pero ang atong sige tag-blame nga akong bana, wa na'y gugma na ho. Paningkamot po mo nga higugmaon mo. Maningkamot po ta nga higugmaon ta. Pagpasiksi po mo. O niya pag-ilis po mong tarong, pagpagwapa po mo. Kaya usahay itong bana gikan sa trabaho, inigsuod sa inyong kwarto, mura na mo magminatay, gihaya. Luspado kwait. Dahil lang itong bilbil, itong mas dako pa mo hawak sa lamisa sa inyong kwarto. Usahay inyong bilbil mo lapas pa sa gidakon sa inyong katre. Amo na nga mga bana, sa tig-uli o dali ng asawa, wala may lami. Pero ibli man ninyo nga ay gugma inyong bana. Unaha og tan-aw ato kaugalingon. Naghambit ang mga ginikanan nga
moreklamo bitaw nga ilang anak pagkadako na di ka mao mang hinlo, di ka mao mang laba, di ka mao mulungag, di ka mao mang buhat-buhat o mga buhaton sa bahay. Inyong kasabaan, ikaw bata katapuan ka ha, wa kay nahibaw ang trabaho. Sa gamay pa imo man pong gipamper. Ngano man ang naingon anak man na, wa man nimo sugua sa gamay pa. Ikaw may nakaingon, kita may nakaingon nga no, atong anak pagkadako na di mo trabaho kay wa man natutudloig trabaho. Nya kita may kisa may sige yaw pagkadako na kita ra man pod. Na yung anak father senior high school no, di ka mao manglabag brief, di ka mao manglabag panty. Unya sa gamay pa, apuran mo pod imong helper. Unya di pa buhaton bisag pagpanghingog mo, helper mo himo. Unsa man na kisa may ma-blame kita. Di ba? Magyaw-yaw bitaw ta usahay, no? Labi na ka ng mga taga-siyudad. Magyaw-yaw nga anong himbaha ilang kanal, hingbara tong ilang drainage system, hingapaw tong kanal, hinggawas tong mga baho nga di masingo. Sige, yaw-yaw, ay nahimo ang barangay, way nahimo ang lungsod, way nahimo ang siyudad pag-improve sa among kanal. Sige, tag-blame sa ubang mga tao. Wata kahibaw nga nakabara sa atong kanal. Kanara po itong napkin nga na ibalibag atong kanal, nga mo kaingong gisugukan tong imbornal. Panabay hingangkon nga ahong napkin, gibutang ato, ahong diaper, gibutang ato, dyan mo. Giblame nato against taga-health, kinsa pa yung mga ahensya nga in charge ni Ana. Muni gusto sa Ginoo nga makaanggo kita sa Ebanghelyo karon. Nga sayon tinuod nga makakita ta sa sadyop sa ubang mga tao. Apan lisod pagtan-aw ang sadyop nga kita mismo gahimo o kita mismo naa sa atong kaugalingon. Diha sa gobyerno, no? Daghang mga panahon nga mayon ta ngano maning gobyerno nga ingani man sa mailang gihimo, wa sila'y natabang mauna daghan ta usag hiyangungho. Magunahuna po ta, mangutana po ta usahay og sama po'y atong natampo. Instead of blaming other people, maghunahuna tag asa man po kong dapita nakatampo nga kining maong butang nahitabo man. Pragod, reklamo ta ato mga bata, mga bulok, ato mga bata di ka mao mo in English, mao na kanunay natong madungan sos, mga estudyante college na father di ka mao mo in English, di ka mao mo himo og assignments, di sama na magsugod diha mismo sa atong kaugalingong pagmatuto nila. Diha mismo. Kaya mo reklamo, bitaw mo ino mga anak, mga apo, di ihas og simbahan. Di sama na magsugod sa gamay pa, wa man po din niyo pasimbaha. Wa man po nato tudluy og ampo. Wa po nato tudluy og rosaryo. Karon ini kadako, unsa may atong mapaabot? Di mo dako dyan na nga mga tao nga irehes. Mga magbantay ta, nga kining mga nabitaw mga tao nga dali makabantay og sayo. Daga mga tao nga kusog mo kondinar sa sayop sa ubang mga tao. Atong amatngunan karon ang giingon sa Ebanghelyo, kuhaa una ang troso sa imong kalimutaw, anha ka makakita sa puling sa ubang mga tao. Muna'y pinakasakit sa usa ka tawo nga ang usa ka tawo bitaw magmalinis. No, kasabot mo ang magmalinis kana bang kining tawhana or usa ka kitaba ka panagsa kanang magmalinis bitaw nang gatuo siya nga siya ray hinlo og siya ray angayan nga malangit. Peligro na sa kinabuhi. Peligro na magtuo ta nga ikaw ray limpyo ang uban hime. Peligro nang maghunahuna nga ikaw ray gikalipayan sa Ginoo, ikaw ray gikahimutan sa Ginoo ang uban wa. Peligro na nga moabot sa usa ka tawo paghunahuna nga ako ray malangit samtang kining uban maimpierno. Paningkamot nga di ka makakondinar sa ubang mga tawo kay basig kita labaw pong kondinaronon. Paningkamot nga di kita makairok sa ubang mga tao kay basig kita labaw pong irokonon. Sa kinabuhi baya nato mga igsuon, wa magpasabot nga katong tuas sa prisuhan mga dautan kay nato. Sa kinabuhi nato sa kalibutan, wa magpasabot nga ang usa ka tawo nga kada adlaw simba mas maayo pa kaysa di kanunay tigsimba. Dili.
Daghang mga hinimbahon nga salbahis. Daghan pong di tigsimba nga labaw pod nga dili pod maayo kinabuhi. Kitang tanan naay bikil sa kinabuhi. Mong pahinumduman kita sa Ebanghelyo karon nga ang buta dili makagiya sa kauban niyang buta. Kung ginikanan ka, unya kusog kang mamalikas, di ka makaingon sa imong anak nga, don't say bad words. Kay labaw man po kang kusog mamalikas. May buti pasabot sa Ebanghelyo karon. Unya, og mo reklamo ka imong anak nga, iyat na hong anak, gasigig mubo og short, gasigig pakita og dughan, unya gasigig dito paduding sa mga laki, na ikaw pong inahan, labaw po kang ng disco, nakadlawon na muuli, labaw po kang hapwa-hapwa og tiguang adto, imong gagakos-gakos adto, kita imong anak, di pwede makagayad ang usa ka buta, ang sa iyang kaubang buta, kay silang duha ingon ang Ginoong Hesukristo karon, mga hagbong sa kanal. Mga hagbong sa kanal. So hinaot nga magkapamalandong kita sa Ebanghelyo karon, nga unta kita, dili unta mahimong condemning persons ngadto sa uban. Kuha una ang truso sa imong mata, una